pareho po nako na dili mudawat og regalo. Padadaan nagsakyanan diha ako pod nibalibad mi pagka presidente daghan kaayong ni gusto mo hatag pag eroplano ako dili ayaw dili na maayo. Muna'y leksyon na kuha na ako sa akong amahan. Kung antos musugal yung dili mapod mingong kapobrihon. Mamakak mingong kong pobre ko ron. Pero kanang mutansya ka ba? Nga di ka makompromiso, di ka sa usa kagasa. Na atong pagka-presidente na nako, presidente nako. Wa pa'y simana, daghanang hatag og sakyanan, ano. Hantod karon. Niabot mo ko sa likod. Kita mo muna ako, ng Davao mo suroy. Unsa may akong sakyanan. Ang akong sakyanan hantod karon, itom nga pick-up. Buora ginay sakyanan. Karong presidente nako, di ko mo sakay anang naigihatag nga Mercedes-Benz, nga gwapo kayo. Up na lang na diha sa grahe sa Malacañang no awa gamita ina ko di kum dawat ana inyo na bahala ihatag sa gobyerno kay gihatod man gyud ngadto eroplano mayo ko nga mubayad ko o mogamit ko tong kampanya mo upod garog-garog na tong akong gisakyan paglibot karon tong usang mga Nobyembre gihimo ng gibaligya na sa Bakalan. Ana ka mukalit lang tog undang diha sa runway. Mo take off ba jam undang lang kalit. Munay akong giagian nga kinabuhi. Trabaho lang. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.